Tulo ka klaseng kaluwasan diha sa simbahang Katoliko. Una, I've been saved. Ikaduha, I am being saved. Ikatulo, I hope to be saved. Mao kini ang mga kriteriya mga higala. Ato kining sinsilyo atong i-explain sa hinay-hinay kung unsa man kining tulo ka mga pamaagi nga kita maluwas. I've been saved. Panahon sa bunyag, labi na kung ang bata mamatay niya na bunyagan, maluwas siya og diretso sa langit. Kung ikaw dagko na gikan ka sa laing relihiyon o wala pa ka bunyagi, panahon nga ikaw gibunyagan, maluwas ka, papas ang imong mortal actual sin, no? O original sins. Kung mamatay ka niya ng higayon na mga higala, diretso ka sa langit. Ikaduha, nanawag stilan. Ikaduha mga higalang, naputol ka na kayo na nanawag. I am being saved. Unsa man kining I am being saved? Kada adlaw di ay ang Ginoo buot muluwas nato. Nani gitawag mga kaigsunan o kaning actual grace o sanctifying grace. Kung ikaw na kay sanctifying grace, ang actual grace mao na mo depensa, mao mo gwardya nga dili mamatay, dili mawagtang ang imong sanctifying grace. Sa unsa man nga paagi, kaning 7 capital sins, nalimot na kung sa itong uban natong 7 capital sins, pero na ako nahinungdaman: envy, sloth, gluttony, lust, kaning gusto kang mapatay. Mao ni uban pa, no? Mao kini ang 7 capital sins mga higalang. Katong uban nga nalimtan ako, once nga makasulod na sa imong kalag, patay gyud ang imong kalag, mawagtang ang imong sanctifying grace. Ang sanctifying grace mao kining kinabuhi sa Santissima Trinidad, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Sa laing analohiya, mao kini ang puti nga bisti nga gisuluban ang imong kalag. Kung kani mawagtang, buot pasabot, patay ang imong kalag, wala ang kinabuhi sa Santissima Trinidad sa imong kalag. Monak ang actual grace mao kini mo protection gikan sa gahom sa kaaway, aron dili mamatay ang imong kalag. Kung pananglitan mga higalang, atong example, ang kaning mga demonyo kay naamni sa atong palibot. Kung naa kay higala pananglitan, agnihon ka nga munisco, agnihon ka nga muinom, agnihon ka nga muadto ka club, muadto mo club. Ang katong actual grace magpahinumdom to nimo diha sa imong hunahuna nga ayaw ka na buhata, kay diha mosulod ang sala. Kung naibabay nga imong makitaan sexy kayo,
muingon sa imong hunahuna nga ayaw tan-aw niya na kay tungod niya na makasulod ang sala kay basin magunahuna kag dili maayo ug naa say uban ipagi og kanang radyo na kay madunggan nga kanang kabahin sa mga religious talks na kay may numduman kabahin sa kanang sa seminar nimo sa simbahan nga ayaw pagpatay pero naa kay tao nga nadungtan nga imo nakit-an nga kanang nakapasuro kay sa imong dugo tungod sa kanang nag-away mo or kanang gikulata ka or gisultihan kag bati. Ang actual grace nagpahinumdum kanimo nga ayaw pagdumot higugmaa siya paningkamuti nga mabalik ang inyong relasyon isip amigo or silingan or kanang kauban sa trabawan. Nasa actual grace ipagi diha sa imong amigo nga pananglitan na ka sa trabahuan unya natintal kag bugal-bugal sa imong isika kauban. Ang imong kauban moingon nga ayaw na bugal-bugali basig kuhan ka ng masuko niyan na ba nya wa ta kay bawon sa buhaton nimo nya katlabi na gatong kauban nimo relihiyoso sa mas maayo magampo lang ka ayaw pangilabot sa imong isikataw. Nasay ang actual grace ipaagi diha sa holy images aron kung nay mga ang sala nga buot muso diha sa imong hunahuna o sa imong makitan ang katong imahe nagpahinumdum kanimo nga kanang ang Ginoo dili ko mubuhat aning sala kay mauwaw ko labi na diha sa paghimog masturbation diha sa pagunahuna og sa pakikilawas or sa pakikilawas sa hunahuna o diha sa buhatnon pakikilawas sa mga babae labi na kaning premarital sex kaning mga actual mga grace mga higala mao kini mo prevent sa atong kalag nga dili makasulod aron dili mamatay ang atong kalag ug dili mobiya ang Santissima Trinidad. Mao kini kaduha. Una to, I've been saved pinagi sa bunyag. Ikaduha, I am being saved pinagi diha sa mga actual grace aron di mamatay ang imong sanctifying grace. Ikatulo, I hope to be saved. Ang I hope to be saved mga higala, ang Ginoo buot Ginoo nga luwason ta pero kinahanglan nga magdepende kini sa atong will ba kung atong will kanang in line with kabubuton usab sa Ginoo. For example, kanang panahon sa kamatayon labi na ganing mga masakiton iyam po sa Ginoo i-offer ang imo mga kasakitan ngadto niya aron ma-unite ang imong suffering ngadto ni Kristo nya ampo ka sa Ginoo nga tagagdahang grasya panahon sa kamatayon dili ka madaog sa yawa kay sumapa sa mga santos kung panahon sa kamatayon mga higala pila kalibo ka mga demonyo buot mukuha nimo mudani nimo pinagi diha sa imong hunahuna kay ang hunahuna mga higala powerful kini mo kay pinaka last nga testing sa imong kinabuhi segundo kung asa may piliun nimo ang Ginoo ug ang yawa kay ang yawa gamito man ang daghang mga bad experience sa imong pagabata hantod nga ikaw ni dako og isuksok na sa imong hunahuna ug kung mo konsente ka nini mga kaigsunan dako nga posibilidad na malaglag imong kalag eternally kay sa unsa pa nimo ka relihiyoso pila ka katuig
serbisyo sa simbahan. Kung sa the last hour sa imong kamatayon, kung imong giuyunan ang maong dakong sala, mga mortal nga sala, mao kini makapalaglag nimo, mawagtang ang kinabuhi sa Santissima Trinidad diha sa imong kalag. Mao na panahon sa kinahanglan magampo kita sa Santos nga Rosario, Divine Mercy Chaplet, kanunay tayo manawag sa Ginoo ug ni Birhen Maria. Kay kani si atong Ginoong Jesucristo, labi na sa Divine Mercy Chaplet, iya kining saad nga siya muuban sa maong tao panahon nga siya mamatay, hapit na mamatay, ug saad usab ni Birhen Maria nga ang maong tao nga kanunay magampo nga sa rosaryo banan sa mayong buhat ug pakibatok sa dautan, iyang abugon ang yawa panahon sa iyang kamatayon. Mao na nga ang Ginoo nang buot nga muluwas nato, pero atong paningkamutan tibok na to 100% nga atong will, no, ug intellect ang atong kabubuton nga subay sa kabubuton sa Ginoo, atong balibaran ang offer sa yawa, ang suggestion nga dili makayo sa atong kalag. Mo na kini mga higala, mo kining tulo ka criteria nga diha sa simbahan nga unsaon na to pagluwas. Mao na nga nakadungog man mo niini, dapat karon atong paningkamutan nga luwason ang atong kalag. Dili pareha sa ubang laing reliyon nga once saved always saved, makapaimpyerno na, dili na mayo. Hinaot nga nakasabot mo mga kaigsunan ni Kristo, padayon mo sa pag-ampo ug paningkamot nga maluwas ta, kay kitang tanan diri sa kalibutan temporaryo lang. God bless you all. Ave Maria.